Yo, mayong gabi sa inyo diha mga idol. Naami karon sa baybay nag flip top mi diri karon. Kauban ako si Boss. Ako si Boy Guapo. Ay kidul. Patisoy. Boy Poge. Hala. Yo, mauna si Boy Guapo. Oh, ako day mauna. Ngano ako may mauna lili de sila. Ngano ako may mauna nga dili de sila. Tulo karo ato lang. Ngano ako may mauna nga dili man sila. Nga wa para ba ko kaandam. Grabe mong kuno kayo ang atmong topic mong garon is kinsay may pinakagahay mo inom. Ako grabe kay kung inom ba. Duha ka balde huruton ako na sa isa lang ka day. Ikaw, Ano ka nasisira, ulo? Para man sa kuha. 24/7. Gikan buntag. Bayan sa gabi eh. Di pa na mahuma sa tamang gabi. Uabot pa ng pagabuntag. Akong ginom, tuba. Ito rin kami nimo. paano mo Tuba sa nasabi? kalon. Loading yung kaya. Yo, Yo. Pirmira, segunda, tercera. Hala. Kwarta. Kung ako mo inom, wala na sa inyo ha. Kung ako'y kasabay, mura na kung wala na unsa. Hala. Kinaunsa de ka. Nahubog ka? Kaya ingon sila. Nag-inom sila, giuban ko aga. Wala. Isang karton nga long neck na nga natumba, pero wala pa ko na unsa. Aldagi atay isahan mo. Anong masasabi mo, boss? Kain ka siya, boy. Pero na akong giingon sa iya, nga iya na. Oh. Ni boss Pagwapo. Ako si Bus Pagwapo. Tutukan niyo mo di pa gigitan ko gwapo. Maila dyan mo sila. Pero maila gyapon sila. Labi na og wala sila kaila. Hala. Kaya nga naman, talagsar ako nila makita. Aldagi Kung ila kong makita, labi nagtanaw nila akong hita. Ay, grabe kay kapita. Tawa-tawa. Kaya tinudaanan na ni ako. Ako, muinom ko. Panalagsa. Pero, maurap na ako. Isa ka bandiha. Unya pulutan din, isa ka planggana. Grabe, magbuntaga na siya. Antod, maabtan na siya duha ka semana. Hala. Kung ikaw, Oh. unsa man ang imong lugar, ang imong kakaya sa akong kakaya. Ako na kaya, duha ka planggana, duha ka baldi, Natuba. tuba, gikan sa inyuha. Na ikaw, unsa man imong lugar imong inumon? Wa. Kulapo ra na birada. Hala. Hala. Ang kulapo, isa ka kulapo sa sira na mo isa sparkle. Imong itlog mabukol. Dili. Tama na maghapon. Wa ka. Isa pa lang kulapo ha. Samutang isa ka karton. Duha na nakadlaw sa kuha. Nyaingin mo ha. Ang imo pila may imong Kung mahurot. ako mo birada, inom siya trata. Bahala pag muabay ng mga dalaga. Ako di ko magpatranta. Hala. Impas. Kaya na ako sa kilid na ginusara. Hala. Asa man ka di ay katong matay. Bahala wala sila ako na ara. Hala. Kay may tuyog tang duwa, tuyog tang duwa. Kay magtuyog tang duwa. Nga kita ra mag-uban. Yo. Tulong dito sa inyo ha. Aga. Pangutanaw na ko imong mama. Nga okay ra ba ka? Hala. Kay ako, kalma ra. Hala. Yawal. Unsay mo ka istorya na? Kung siya kalmara. Grabe ako. Ako mahubog na pero di lang yapon ko maunsa. Kaya nga naman, naunsa naman daan ng akong naong. Labi na ako Nadisgrasya na. Nadisgrasya na. Nga. Ang akong naong, inyong tutukan. Murag naong Ni sa durugan. akong face. Di ba? Akong mainom. Di na ko ipanghinambog.
asa ko taman mainom. Basta kay mo inom lang gid ko. Ug na lang po yung mainom. Ako may Ug chill na makautang ko, makainom ko. Pero Hindi ka kung makautang. di ko makautang, Makainom. Di ka- mas mo gyud. Di na mo ka makainom. Apil akong manang. Yo. Stop it. Ako may chill na. Get some help. Ako mong tirada na ako na bay. Pag makasweldo ko, kanuway ra na bay, pero hinay-hinay, pero kanunay. Samot na akong magdugay. 5 ginakakarton ng ako ang tagay. Kabalo ko nga imong inom tanduay, paboritong tanduay kay ngano ang imong purpose na ng inom ka tanduay. Pagahi sa mong lagay. Oh no. Agay, Samot nang muabay si manay. nanay. Sure kay ka mapalo sa iglukay. Ayay. Kay si nanay, grabe kay maldita. Di kay kapalagon si mong nanay kay palangga kaniya. Nya, samot ay mong tatay, di gid matulog. Oh. Kung ikaw mahubog. Kay ngano, Agmaoy man ka. ang maoy man ka. Mura na ba ka kagwapo? Gas gwapo para ba siya? Agay. Mas gwapo ko. Gwapo siya. Hapdi na ko karon. Gabi na ba karon? Gwapo siya. Pero mas gwapo siya. Di mas gwapo siya. Na mas gwapo siya. Kung mas gwapo ko, samot na ni siya. Agay. Yan ang naghawid sa kamera. Alright. Cut.